Yo, what's up guys? Allen Sanity is back with another episode. Grabe kayo ka-viral karon ng korupsyon sa politics. Whoop whoop! Shout out sa mga corrupt politicians dara. Ayaw sayang akong kwarta ha. Pag-enjoy mo dara. Pag-amping mo sa inyong mga trip dara sa Europe. Ampingin ang mga bag ng mga luxury items ng inyong ipamalit guys. Kay sayang kayo. Kapoy kayo pangitag kwarta. Hindi, inyo haran ng sayang-sayangan dara mo ang kwarta. You know? Ato rin ang kwarta dol. Yes, guys. DPWH, taxes. I don't know, dili ko expert ano no. Like kanitanan mga opinion ra ni Allen nga dili expert. Disclaimer daan, I'm not an expert. As a Filipino nga nasa Australia karon, mura niya ako mga opinions. Dili ko expert guys. So shout out. Pero ano yung mga tax? Daghan kayong tax sa Philippines. I don't know, di ko kabaloon sa mga tax. Pero daghan nga siya na yung mga property tax, mga real estate, you know, kanang mga corporate, individual tax, na yung mga professional, non-professional, value-added tax, na ba yung mga tax sa mga bank savings ni mo, mag-save kang kwarta, taxan ka, you know, like, salamat kay ha, nag-save na ganyan ko kwarta niya. Kuha ba ganyan yung tax? Nasa pa may mga tax dara, etc. Anya, anong kuha anong tax? Anong, asa din, para asa din na, uy. Ang kana siyang mga tax daw, gamiton daw na nila, kay dili man ko expert, gamiton daw na nila sa kanang mga infrastructure, mga projects, kanang mga karsada, kanang mga flood controls, kanang mga anak ba? So, muhatag taong kwarta sa government para tarungon sa government ang ato ang kinabuhi para dili kung mabahaan kung naam gani baha no tubig sa baha diri na siya moagi sa kanang nice kayo nga mga system sa mga flood controls nga na gani nice kay ang karsada na to luag na kayo na natay like di na ta traffic nga na ko na like etc. Good binagsiguro sa ko na punsa ko ilang buhaton para nato unta nga manayos ang ato ang life sa Philippines. Pero ako wala ko sa Philippines. Nice kayo nga kuan ko hatagan ko opportunity nga moadto ka another country gani nakadto ko Amerika, you know, karon na ako diri sa Australia almost 5 years, more than 5 years ako nagpuyo diri. Unya makahuna-huna ka ba nga ganun dili nga ni sa Philippines no, ganun wala may nga ni sa Philippines, like ganun nice kay sila diri, nice kay ilang mga transport system, nasa sila mga train, ilang mga flood controls, wa juga maka bantay nga magbaha ilang mga city nga na ba na siguro baha pero kana ra yung prone na jud kayo sa mga flood baka nang duol na jud kayo sila sa kanang mga river gani like mga ingana so musaka ng river mo overflow na diri sa nay sometimes diri sa Australia nga na mga rivers nga mubaha gid siya kay daghang king tubig which is mao na siya point ana nga ang mga tubig dira ta na moagi sa river kuana nila I don't know sauna nila sa mga engineers mga contractors dire na ibagi aron ang baha dire sa river kay mo dyan natural nga kanang trabaho sa river nga dira na siya moagi ang mga baha para dili magbaha diri sa kanang downtown ano may ana gani gubaha ni diri sa downtown dako ang building so wala din yung mga tarong nila mga kuan diri sewage system diri kani mga flood controls nila diri so makaana ko sometimes someone nasa Australia na nagtan-aw ka sa Philippines ba like giunsa man nila like wala sila naluoy, wala sila naghunahuna. Of course, wala sila naghunahuna. Kaya lahat mga balay is like layo sa mga flood-prone areas. Tagas kayo, magdagko kayo mga mansion. Sometimes, wala gani sila sa Philippines if na magbaha gani, na bagyo nga moagi gani. Kay na sila sa Italy, Netherlands, Switzerland, nagbakasyon sila dito. O may baha dito. Nice ba lang government dito. So, na sila dito. Ilang mga anak, study ang mga Harvard. Malit ang mga luxury items, luxury bags, nga na pang-post nila sa ilang social media. Morning karon guys, dito kami ngayon sa vlog. Welcome to my vlog. Nami diri karon sa Netherlands. Nami karon diri sa kanang Italy, sa Paris or whatever. You know, kay ang kurakot man ang mga kuan, ang mga nang nasa gobyerno karon. Pero weird kayo kay kinsa naman say mga basol na. Kinsa naman may rason nganong naa na sila dira. Kundi ang mga Pinoy. Kita ra gyapon mga Pinoy. Yeah, no, like for example sa classroom ninyo, no. Kay kitang tanan nakaagi naman jud eskwela siguro. If wala mo kaagi og eskwela then I don't know if makarelate mo ani. Pero sa classroom, mag-elect mo jud daw ka ng mga officers, class officers na to. Ng mga
president, vice president, treasurer, secretary, unsa man dira. For example, si Maria, butang lang natog Maria no. Nay babae, Maria siya. Si Maria anak siya og kanang teacher, anak siya og maestra. Bright kay si Maria, baga kay ang glasses, nga na ba. Kuan kay iyang pang iyang karakter ba kay pang president yung gani, class president yung gani nga na. So nagbutuhay na og ganang kuan class officers. Nominate si Maria. Ma'am, I nominate Maria as our class president. Putang din ni ma'am dito sa blackboard. Maria, first candidate. Nya kato mga bugoy sa classroom, kato mga kuan hilig kay ganang mga bugoy good, ganang mga sabaan nga na ba. Nominate nila si Amboy. Kay si Amboy mo'y kuan ganang ultimate bugoy sa lang classroom. Ana tong isa ka laki nga, ma'am. I-nominate Amboy, ma'am, as our class president, ma'am. To, okay, Amboy, nominate. Mo to nga vote na. Okay, class, let's start voting for our next president, class president na to. Atong unahon si Maria. Okay, raise your hand sa mga mo vote ni Maria. Raise your hand, please. Mo to, vote na itong mga amiga ni Maria. Pum, 5 ka buo kang ni-vote, 5. Naiasa ang nga ni isa, pero iyahan na lang ginaog, kigignan mo siya sa mga bugoy nga. Saka na imong kamot dira ron, sumbagon ka na ko ron, saka na nimo. Ito, ginaog na lang niya, so 5. 5 na lang, 5 votes. Okay, next one, let's go to Amboy. Raise your hand if nominate, ako nang vote for Amboy as class president. Boom. Almost 90% sa yung classroom, sakay lang kamot, nagkatawa silang tanan. Like, yes, daog na si Amboy, guys. Si Amboy na ginatawagan. Class president, yes. Boom, daog na si Amboy dito. Dako kayo, like 90% sa classroom, si Amboy ko ni vote good. Sakay ang kamot. Di ba na mo, sakay ang kamot ron? Bagon, teka. Ana to mga pugoy. O to, sakay lang kamot. Boom, daog si Amboy. Pero ang problema, guys, si Amboy, bugo kayo. Di mo skwela, di kay bawa mo, kuhaan ka siya Amboy, bugoy siya, kuhaan na siya ba? Like, bully, nga na ba? Pero si Amboy ang nakadaog, nakatawa silang tanan, like, grabe, Amboy, ay, kaya daog yun. You know, katawan na yung classroom, nga na. Vote nila sa kanang, kuhaan, Prince Charming, katong batik ignaw. Hilumon, batik now, mo to ilang gi-vote. Puro lagi mga binuang lagi nga ba. Niya sa classroom nga kuan. Si tawag anak princess ba na siya? Katang kuan. Pati po kay naong po nga katong babae po nga gibully ra gyapon pod nila pod. Mote lang ipadaog like. Okay, katong mga nakadaog at ito yung welcome atong new class officers guys. Silang Amboy dito ang atong mga kupataka ra gud silang kuan gud pamili gud kay mga joke ra lagi ni tanan lagi nga na. Sa Amboy dito. Tindog sa Amboy, ito mga Prince Charming, kuhaan kayo. Puro na mga binuang. Ana na ako ang kuhaan sa Philippines. Like, muna siya kung analogy sa sistema sa Philippines. It's like, kinsa man yung ibang vote, oy. Puro siya yung mga binuang tanan. Katupong mga nadala lang sa kanang prank ko no hay sa mga jokes ko no hay. Wapos sila idea po. Like, isa na po kamot po na ko eh. Kay, si Amboy daw mo ang butuhan daw. Yung ito mga ordinary people po. Like mga barangay elections, local, unsa pa na mga national elections. Mga typical nga mga ordinary Pinoy. Like unsa man like mga mananagat, magsasaka, labasera, mga farmers dragod na mga merkado, mga maligya sila dira, dulhog sila, naog sila sa bukid, ato sila sa merkado. Display nila ilang mga gipang butang dito nga na ba. Ikaw noy, unsa man imong iboto ron? Sa may botoran nimo karong umabot ng eleksyon. Si Kuan lagi ko no, si kanili si Kuan lagi kay may tao lagi gani kay yaha lagi ko no may taga-butangan lagi ko no niya dito nga bla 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 nga na ba. Saka na adto sa bukid dito tagaan lagi daw miniyag tarong lagi daw dito daw nga na ba. Wala sila idea gid. Wala sila mga Facebook, wala sila internet. Tanan nilang mga idea about sa kalibutan. Puro lagi na mga chika, mga storya, nga na ba. Ikaw no, yan mo ni butuhan si Kuan nga graduate mo niya ka ng Harvard kuno hay nga na maayo ni siyang tao, you know. Wala ko kailangan niya dahil gani si Kuan dahil kay naamag ko sa PBO sa una katong nag-armalite siya ba niya yahang giluwas tong katong leading lady sa katong PBO nga salida ba. Mura gini ako nailhan diri kay wag ko kailangan ng uban.
Action star man is sa una guday. Kita na ko sa TBC game mo nang kaila ko ani niya. Kining uban nga na address listahan wala ko kaila ani nila eh. Gana gani. Or sometimes political dynasty, you know. Naidako kay nga apelyido dito. Mao gini yang nailhan nga apelyido. Kay mao ra man gini ever since nga katong kuan ba siya kanang sa una pa lang kani nga apelyido ha mao gini ang ilado sa ilahang lungsod. Kani siya ang apelyido. Wala ko kaila ni mga bagong tao diri. Wala ko kaila ni wala ko kaila na. Kani sila political dynasty. Mura gini ako nailhan. So mo na akong butaran. Nga na lagi na ang mga lungsod, mga islands sa Philippines, mato kag Cebu. Di ka taga Cebu, mato kag Cebu na mga Garcia dito. You know, mga Rama, mga Osmeña, mga na dito sa Cebu. If mato ka sa mga lungsod sa Cebu, na po yung mga political dynasties dito. Like, muna silang pamilya ha ang nagkuha na ng lungsura. Na ilang mga ngalan dito. Maghimo sila og park, na ilang ngalan sa park. Honorable, unsa pa na dara. Tungod ni honorable, etc. Yung ana ba? Kani nga complex, kani nga park, atong butang ang ngalan niya dari. Like, dili gani ingon nga kana mga Freedom Park. Or unsa pa na dara nga mga park. Like, recreational park. Park sa Katawahan. People's Park. Yung ana. Ibutang nila dito, Allen Sanity Park. Like, dapat na dyan akong ngalan dara ha. Dili pwede nga wala akong ngalan dara. Allen Sanity Park. Nga na dyan na gyud. Kaya ako, ang mayor ani, so ako ang ngalan. Butang na diri. Okay, Allen Sanity Park. Kisa sa Allen Sanity, kailan na ba sa Allen Sanity Park na good? Way kuan ka ng, way idea ang uban nga mga tao, mga tanga kayong uban nga mga tao. Nadala ra sa ka na mga political dynasties. Nadala ra sa mga gipangingon nga mga promises. Unsa na dara. Anya, if mulansar ka, ni juga kwarta, ni juga kay naman dyan ang vote buying gyud. Ang tawag na dito sa mong probinsya, kamangon ka. Kamangon ka ba? Try mo hanggo 1,000. Kinsa may naadara mama nimo. Pila man mo dara sa inyong balay kay aron matagaan mo kanang 1,000. Imagine 5 mo kabuk sa inyong balay so 5,000 na. Ni imagine gud pila ka tawo sa tibuok lungsod, tibuok barangay ninyo. Tibuok lungsod ninyo. Pila naman na milyon in town. Pila naman na milyon. Asa man na sila milyon? Unsam nila mga trabaho di ay nga nilansar sila nanam sila mga milyon daan. Like ganun mo lansar pa man ka. If milyonaryo na ka. Unsam yung kuha na dako jud ka nagsweldo di ay kanang mo politiko di ay ka di ay nga naa naman kay milyon dra nga imong gi vote buying. Asa man lagi kang kwarta ha? Kinsa may gahatag ana, di ba? Na mga budget siguro nga kani dili lagi ko expert lagi. Puro gani yaw-yaw na ko yun. Siguro na yung mga budget siguro dara ang ipang butang siguro nga siguro na gikan siguro nag mga dagko kay negosyante kana ay mga businesses dara sa inyong lungsod ba or nabe mga national businesses dara nga tagaan ta mo drag budget sa inyong lungsod mo ninyong i-vote buying. Kani pod sa pikas lungsod pod tagaan pod para makadawag pod mo dara mo pud ni pod. Kaya na mo sila mag-gain good. So once ka makalingkod na mo dara, kurakutan ni tanan ha, kaya inyo akong atuan ng bawion tanan akong nagasto aning eleksyon na. Kurakuta gini ni tanan yun. Dapat makuha na ko ni balik niya akong gipanggastuan ni. Political dynasties is so weird. Kay, kisa may idea good nga, kaning pamilyahan, no? Mo ni sila itong ipa-govern na niya itong lungsod. Kaning silang pamilyahan. Kay idol kay nako ni may man silang tao. Kaning pamilyahan. Nag-imagine, ako mulansar ko. Nya akong ipalansar apil akong tanang pamilya. Nya makaana mo nga. Kanos alin sa Nintendo influence. Like, kita na ko to siya sa Facebook. Ato to silang pala, padaugon na to sila ilang tibok family. Kilam ko to niya. It's like, okay, kamo na diha. Lingkod na mo dara na. Wala mo ka bantay. Maro na kayo diha. Ako rangi pangkuha yung kwarta diha. Alangan, tanga mo. You know? Like, yung mo magunahon na sa kanang future ba? Yung ipangunahon na is just like, mura if mag-election gani, no? Mura siya og kanang NBA Finals. Nga dapat ang kaning Indiana Pacers o kaning Oklahoma City Thunder is mura sila ganaay sila ba nga kami makadaog kana. Pero ang katong mga NBA players sweldado mo to sila god og mga millions good. So wala ra gid sila paki if kinsa makadaog yun. You know, like
win or lose, suldaan ko din yung mga million sa kaning team na mo. Pero kaning mga fans nga mag-awayay, it's like, wala rin na sila paki sa mga tao, gid. Ilang rin gihunahon na, ilang kaugalingon. Ilang magkurakot once nga magalingkod na sila dara, ingon na gani. Di again, dili ko expert ani. Puro na ako ni mga storya. So, ayaw kayo ninyo seryoso Kay mahadlo ko anang maunsa na ako mo nang ako rang i-private ako ang ngalan. Ako rang i-private ang akong family. Private na ako, taga-asa ko. Di ko magsulti kung taga-asa ko. Nga na, kay grabe kayo ko, powerful. Ang ganang mga kanang mga politiko, kanang mga corrupt. Once kay mo kuha na gani ka, storya na gani ka, nga mo, di ka ganahan ani, di ka ganahan nila, or like nasa lagi pang buhat ng mga bati. Bang, riding in tandem, dead on arrival. Nga na dyan kagid. For example, ikaw na, grabe na dyan kakurap ng sistema sa kuan. Inyong gobyerno kunuhay nga na. Naamoy gi-elect, ibutang na to o kuan. Siya na yun ang savior, muluwas sa sistema. Iha dyan ayuhon, iha dyan i-fix. Nga na kunuhay. So, gibutaran siya sa mga tao. Like, dili na gihatag sa tanang tao ilang kuan. Support aning tawhana kay mao na gid na siya ang mo ayaw sa tanan sa motor kadaog na siya salamat kay sa tanan nga nibutar na ko karon maning kamot jud nga yuhon gyud ako ni tanan gyud nga na paglingkod na niya didto sa kanang opisina niya meeting na gud siya gud like dana didto ang tanan nga kanang mga kuan ana siya nga okay ato na ning sugdan niya ato ang pagreforma ning grabe nga corrupt nga sistema no bla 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 ana siya sa moto unsa man ninyo ang mastorya sa ako ang mga plano. Katawan ra ka sa tanan. Akala mo ikaw ang may kapangyarihan dito. Gatuo ka ikaw may powerful diri. Just because nakadaog ka, imo na ni ipang usbon tanan, imo na ni ipang reform tanan ning amo ang ipang paningkamutan diri nga corrupt nga sistema. Takuma na imong baba, sunod sa amo ang mga gusto. Kami ang magpadagan ani nga gobyerno. Ikaw siguro ang mayor ani or governor or kanang president siguro pero kami ang naay kapangyarihan diri if musturya ka kung unsa imo amo ang gipangbuhat diri nga unsa mi ka corrupt kabalo mi asa ka nagpuyo kay ila mi sa imong asawa kabalo mi kinsa imong mga anak kung musturya ka riding in tandem bang dead on arrival dead on the scene. So takuma na imong baba kay kami ang may kapangyarihan diri. Sunod na mo, ikaw may mga adjust na mo kay kami ang mga buaya. Pingana dyan ang corruption sa Philippines. Kana siya nga kahoy, no? Sa una siguro ang corruption, kung ano pa nang siya ka ng gamay pa ka na siya nga tanom. Maibot ra na siya kalit siguro nga na kay bago pa man mo pa may pagkuhan sa corruption pero once kanang tanuman nahimo na siyang kahoy ang iyang ugat is like nakakatag na dito sa kanang grabe ka sulok na pinakasulok ng mga national level provincial municipal barangay nga na ba ang iyang corruption iyang ugat is nagkatag na dito if imo pa ng putlo ng kahoy chainsaw pa na nimo diyang kahoy iyang mga ugat dito na pagyapon na limpyuhan nimo ni diri dapit ang kani diri dapit dili pa na nimo malimpyuhan ana mabiyaan pa na nimo dito kana ka nga okay limpyo na ni diri no balhin na puta diri na puta sa limpyuhan na pa ni tubo dito nga corruption gamay na ana na po nagkaugat na po dito corruption na bisag unsa na nimo putol no limpyuhan na nimo nga kaugatan dira na dyan mga corruption ana nga manggawas gyapon kay nga na gina ang mga tao uhaw og kwarta sulawan sila sa kwarta. Niya mga tanga masagod yung mga Pinoy pag nga uban. Yung kinsa may mong kuha na ni Noy. Kasi yung butaran ni mga ni diri Noy. Kanila yung ano. Grabe kani PBO ni sa una. May kani mo tira ng mga Armalite. Baka ng mga maayo sa kanitawana yun. Yung giluwas itong mga pull itong sa kuhan. Mo nang magkatawa lang ko sometimes nga kanang mag-awayay gani sa social media. Nag-awayay sila sa kanang mga NBA games. Kana si Kuan. Banga kay na mas maayo pa tong kani. Nga na ba? Mag-awayay sa mga influencers, drama-drama dara. Kani sa siyang favorite kay nako nga content creator nga influencer gyud nga vlogger. Kanto si Kuan wa toy ayo. Unya, bisag unsa man yung awayan dara no, mga marites siguro sa inyong chikahan dara. Ang gatong mga buaya, mga korap, nagtago ra to silang tanan. Nag-ana na to sila nga paawaya na sila dira. Sagdaira na silang mga tao nga mag-away kay maayo noon nga kana ilang gi-focus ng ilang tanang energy ilang distract silang tanan ba. Na tong mga kuan dito katong mga
nepo babies, mga anak ug mga corrupt dito, nanas ka ng utang na to nasa sa Italy. Dad, nahurot ng 20 million nga imo ang gihatag pag last week. Kaya ako na siyang gipalit og katong mga luxury items nga mga luxury bag. Nahurot na gid siya, Dad. Unto ana din nga, okay nak. Adto dito sa katong bank nako sa Switzerland kay pag-withdraw dito og another 20 million nak. Ako nang gi-ready mo ang private jet dito sa kuan, diya sa airport. Ako nang giingnan mo ang bodyguard ra nga moadto na mo. Sige dad, thank you. Off na yun. Ano ditong bodyguard nga madam. Ang mga luxury items no is na sa limousine niya. Ready na tam para makaadto sa imong private jet. So ato na nin ko anon hiposon tanan diri madam. Ito yung mga bag butang na sa limousine. Hi guys, another video na sa tanan. Ano pud mi diri karon sa kawan Switzerland just landed. Nga raw. While ang mga Pinoy no is like nabahaan ay mo sapatos medyas na mo baho na kayong kanal. Nga na ba, yung sulod sa balay nyo, taas na kayong baha. Ay mga corrupt dito is like, adjad, nagkaon og mga croissants sa Paris. Ngadto sa Switzerland, nag-enjoy og mga snow. Nga na ba. Ang mga Pinoy, aragid, mga ordinary nga mga Pinoy, yung mahal na kayo mga abono kunuhay, mahal na kayong bugas, sa pa na dira mga mahal na kayo, gasolina, mahal na kayo, etc. Napay mga baha. It's like, unsa na wala ay? Sige na lang tag ikapoy yan eh. Sige na lang tag agwantaan eh. Kanya ka na mga kawartahan nila no. Ngayon lang pang enjoy is gika na sa tax sa mga Pinoy. Flood controls. Nga na. Weird mga kaayo ang Pinas kay ang Pacific Ocean kanagong kilid sa Philippines kung asa nagi ka ng mga bagyo. If magtanaw mo sa ka ng mga weather report, ang kanang mga bagyo isa ra gigikanan na nagyod. For example, ang Philippines na diri no nga na Pacific Ocean na diri. Ang kanang bagyo diri nagikan magana sa padong sa Philippines. Maigo ang Philippines. Inighuman sa Philippines, maigo ang mga Taiwan, mga Malaysia, mga Hong Kong nga na. Di ra man nagikan sa Pacific Ocean tanan. Sa isa ka tuig, pila ko naka bagyo ang moagi dira sa Philippines sa isa ka tuig god. Di am nagikan ang mga bagyo sa Pacific Ocean. So weird kaayo nga so sige na tong kaigo og bagyo, grabe naman jud nga wala naman joy projects nga mo control sa mga floods. Is dili mo ganato mo-control ang bagyo. So ano mo pag-control ang bagyo nga natural calamity man na disaster man na like, nature may gahimo ana dili man na kuan mapugnan, you know, like dili nimo mo block ba like usawa nimo block. Moagi jud na siya dira gyud di po ka redirect ana kung asa nimo paagion. So mag-control na lang jud ka sa mga floods kay mo jud na dala hangin o ulan. Since wala may tarong nga flood control mabahaan jud ka. Pero nganong wala man jud tarong nga flood control. Mura na og kuan ba like for example yung balay no is like naay dako kayo nga kuan dara lubi sa inyong balay kilid sa inyong balay. Inyong balay sige maigo og tagak nga lubi. Like sige siyang maigo. It's like mubuto na lang kalit inyong atop. Ang lubi ni sulod na sa inyong balay kay namin lubi dara. So unsay solusyon ninyo dara para mawala ninyo yung problema? Guba na po inyong atop. Ayuho na po ninyo. Gasto na po mo. Nga na ba? So para wala na ng problema. Hato ni putlo ni lubi ha. Kay problema rin kadalaan ni. So putlo ninyong lubi. Bam. Problem solve. Napamoy kahoy. Nga na napamoy you know, wala na yung lubi nga mag-destroy sa inyong balay. Problem solved. Boom. Wala na problema. Ang Philippines, siging kaagyan og bagyo, siging kabahaan. Lagun sa may makasolve ani. So I don't know unsay mabuhat ana. Again, dilim ko expert, wala ko kabalo unsay mga solutions kay naman jud mga bright siguro nga mga Pinoy nga nag-eskwela jud og mga engineering, mga sa panay mga expertise dara sa kanang daghan mo mga Pinoy nga bright ay. Daghan jud mga Pinoy nga bright yun. Pero again, dili man naganahan sa kanang mga corrupt politicians. Like di mo may ganahan ani ay. Ganahan may kwarta, ganahan may kanang amo ang kwarta. So ayaw apil-apil. Hawa diri ay apil-apil. Nindot ka na yung mga solutions no sa mga projects nimo. Pero di may ganahan ana. Kani amo diri si Amboy kay may kani mo drawing ay yung kanang flood control boy. Drawing Amboy dito. Kana dara. Diri ta. Kani pila may gasto ni? Amo, 10 million naman siguro yung gasto ni boss. Sige, 50 million. Tagaan na to yung 50 million. 50 million na to i-budget ani. Boom. Nara na yan. Matik na.
Yung mga Pinoy is like pataka na sila gaway-away ka na distract lagi sila lagi. Distracted kaya mga Pinoy like diri mi magtanaw no sa kaning mga social media influencers like wow nice kaya mga content pero ang gutong mga buhaya dito is like naara sila sa shadow nag-operate na sila sa shadow like di mi magpakita guys ay magsaba nga nami diri if magsaba mo no riding in tandem to the head bang dead on the scene giulo ulohon pang since di man kita makasalig sa mga kuan bisag kinsa pa to ipalingkod dara di man nato na masaligan mo nang karon nga nana ko sa Australia maningkamot lang jud ko diri gyud I don't care if asa ko maabot ani diri basta kay maningkamot ko nga akong life is diri muli rin siguro kung Philippines bakasyon nga ba bakasyon duaw sa mga kuan ngani ngana pero maningkamot jud ko nga i-move gyud ako tanan akong family gyud diri gyud like balhin ta dito ta way baha dito way mga kuan dito nga family dynasty dito nga mga political dynasties nga na transparent ang ilahang pagkuan nasli transparency ba sa ilang paggasto sa kanang mga tax so makita nimo imong mga asa pa dong imong kwarta gud nga na gud diri sa Australia weird ba jud diri sa Australia kay ilang campaign period no sa Philippines ang kumpanya is like naay mga parade naay mga jingle dira nga naa sa kanang truck good unya mag saba-saba dara sa inyong kuan lungsod daghan kay pang plaster nga mga campaign material sa puno na nagtarpulin ang ganang mga kuan napay mga naong dito nga magana ba vote Al Insanity for the next election na good hugaw mga tarpulin nga plastic anod sa kanang mga baha flood na po magbaha na po like, diri sa Australia designated ra jud kay ilang butanganan og mga campaign materials diri. Ang kanang designated area, mura na siya og kanang smoking area. Dira na ka makasigarilyo. Once nga malapas ka dira sa smoking area no, is like bawal na siya. Dakpon ka. So ilahan diri, ang designated area nila nga butanganan og campaign materials, dira ra gyud na. Mura gyud na siya. Unya if mulansar sila mangunay og butang silang campaign materials. Like sila ang mangunay og mga duk-duk dito sa kanang mga tarpaulin nga ba. Kaana ko nga, kasi man nagaduk-duk. Uy, mo na ang nasa picture sa tarpaulin. Mukhaan ako bang, kaya ang waan nila dere, oy. Yan, naghumanog ka ng campaign period, mag-election, sila ra po ang mangunay og tangtang. Dapat limpyo kayo. Kung giunsa to nila pagbilin, no? Dapat yung ato, naghuman nila. Kaana ko bang, wow, lahir dyan dere, eh. Iba talaga dito. So, mga na nga, maningkamot dyan ko. Okay, wala na dyan ko laing maduulan, wala ko laing kasaligan, kundi akong kaugalingon. Magsaliga ng mga politiko dara, nga ilaharang kaugalingan ilang gihunahon na. So, ang imong hunahon is imong harapong kaugalingon. Magtarong ka dara o ka ng vote wisely ka dara. You know, kanitarongon dyan ako ni kanimo, na gini siya ako ipadaog. Mo dyan ni siya ang dapat makadaog dyan, kitarong dyan gani siya nga tao dyan. Pero katong mga bugoy dito, pareha sa inyong classroom sa una, it's like, kani amo ang kandidato may daugon kani siya may makadaog no buto-buto mo nang mga kuan kani si ko ano mga ba amo jud kay mabuhat gid maningkamot maningkamot jud ta kay wala man tay power weird kayo kay wala power ang mga tao no pero people's power magudunta na kay ato ang vote ang nagpalingkod na nila kinahanglan ta nila ba para makalingkod sila dara pero I don't know wala man tay power lagi what ay mabuhat. I don't know if musulti pa ka. Persona non grata. Riding in tandem bang. I don't know. Philippines is just a nice place to visit. A nice place para magbakasyon. Pero it's not a nice place para magpuyo. Magunahuna ka sa imong future. Future sa imong mga anak. Nga na ba? Dagko na kayo tax. Mahal na kayong paliton nun. Sige pang gabaha. Way tarong agas tubig. Giun na pa to. Ayuda. Ang katong mga way trabaho. It's like, saan naman eh? Wala dyan ni ayo, good. So anyways, mura na siya kong mga personal thoughts, guys. Dili ko expert ha. Dili ko expert ha ni good. Mura na siya kong mga personal opinions. Freedom of speech. Naatay freedom para magstorya sa itong mga opinion. So ato nga na siyang gamiton. Kaya muna siya ito ang right. Muna siya itong right, guys. Alright, thank you for watching.
Alan Sanity is out. Peace.